Dugari ko whiteheads to kuan day sa amin. Say tambal sa bugaswang. Bugas? Oo. Hindi ko katry ana. Sige tambal, nakaka-research ka. Ay, oo, dali ra na. Sa man. Nakoy bugas sa una bayot. Nanggali isa dai isa. Ito may tambal. Sprite ra 8 ounce dai. Imnon. Oh, imno nimo huton diri mo. Isa ano. Di ay. Nigabri nimo kay kuan. Ipusa ang kuan taklob. Then, Inom mo na hotdog nimo og inom mo jud ang kuan. oh. 8 ounce. Pagkaman ang tansan dai kay hinod-nod siya. Kiss-kiss di ba siyang bukas. Puro ka binuang. Kabalo kasi, kuan, tambal para mamuti ka. Unsa man daw be? Di mo na siya sa gina-apply nimo, ginasabon, nana siya sa kinaon. Nagasabon mang pud ko. Nana siya sa kinaon. Kinaon sa kauno na ko bayot. Sino ka? Magluta tayo. Ayun ko mo maninood mo ka bayot. Wala na, basta nagkuan ako, nag-Dr. Rizal Rejuvenating. Oh, di ba?